Unya tanan kumutuman ng isulti sa Ginoo kon mahuman ang akong gitinguha. Matapos tang akong mga handom, mabatlan na ako akong mga pangandoy. Dili na mao. Diyos gamahanan sa tanan ng takna sa kagabion. Pagkadako sa mong kalipay nga ikaw sa gihapon nagapakamayo kanamo. Yatagan nimo kami og layo na sab kay gayunan nga magapakig-uban nining amo nga gisaluhan tibok semana ang gasa sa paglaom, the gift of hope. Dili takna o Dios gabion kami nagampo ikaw makig-uban kanamo nga ang tanan nga among madungog karon. Amo kining isilsil sa among alimpatakan ug ipabilin kini diha sa among kasing-kasing aron mahimo kining gabayan nga kaming tanan mahimong makatawhan nga masinugtanon kanunay bisan pa man kung kini magahatag kanamo og kaulawon sa kalibutan apan kahimutan sa mga tubangan. Salamat to Dios ikaw makiguban kanamo dining pagtuon namo among gitugyan kining tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Dining kagabion atong isgutan tanan ang isgutan nato balik ang atong isgutan gikan pagsugod ang gasa sa paglaom. Jesus, the best gift of hope. Si Jesus mao ang mahinungdanon nga gasa sa paglaom. Bitaw tinuod daghang mga gasa atong nabatnan, tingali ambot sa gasa inyong nabatnan daypay kay kupod nga adunay gasa nga gihatag sa atong mga kigalaan sa mga Koreans nga mga kigalaan nato, members sa iglesia sa Korean Church din sa SWPUC, sa pastor gihatagan tagad-tagaan kay manghatag makaparas Pasko idungag ni. So naghatag mi sa Pasko, wala na ko nabutang dinhi ang atong mga hulagwan niya atong milabay nga gabi pagkadaghan sa mga tao. Nga pagtukad yun ako o kanang we wish you a Merry Christmas, nagsasayo maka mga tao nga nanambong dito. Iko nga, nagsasayo mo sa lipay kay mi pastor, kay naami gas sa madawat. Ginagmay ragod, pero yung sa gabi sa ginagmay basta kay katapusan sa tuig naami madawat o kinigid kayo. Hatag lang mga prutas na mong gihatag sila ha, o niya mga chinilas po sa mga bata tanan, may mga dagko, bata may sunod dagko na pod. O niya, of course, nagkuantag bugas. So, perting lipay yun nila. Gasa rato nga ginagmay. Apan ang minungdanon nga sa makapaglaom. Kung imong tanaw ng balang kasulatan, ang pinaka-the best nga gift sa paglaom, mao si Kristo. Kung imong tanawon ang balang kasulatan, gisaysa dinhi ang pagkahimugso ni Kristo. Doon ay mga karakter sa Pasko, nga murag dili bitaw kay matagag pagtagad. Ato makita ang Pasko, kanunay makita to si Kristo. Yes, of course. Kung wala si Kristo, murag walay hinungdan ang Pasko. O niya na si Maria. Pero kani si Jose, murag dili kayo matagag pagtagad ba? Munang makingon ko nga, the silent man of Christmas is Joseph. Pero tanaw na to sa kaagi sa Pasko. Kani mo tanawon sa Matthew Kapitulo 1, versikulo 18. Nagisgot ini sa pagkatao ni Kristo. Kini pagkatao ni Kristo, makahuluganon kayo tungod kay dunay mga kanabang hagit nga nahibalag ni Jose. Now, of course, mo-focus sa Pasko kay si Kristo marayon. Pero tanaw na to po ang side ni Jose. Ang makigminyo unta nga to kang Maria. Kung ang Biblia nag-ingon, sa Matthew Kapitulo 1, versikulo 18, dayon din makapaglaom, atong tanaw din subay na to makadyot, o niya ato tayo sa kinaiya, aning Pasko. Naon sa mani, alang kang Jose, kining Pasko. Ito sa pagkatao ni Jesus. Ingon din Ogo niya, ang pagpakatao ni Jesus nahitabo ingon ani nga pamagi. So ang pagpakatao ni Jesus mo ni nahitabo. Mo ni sa mo ni. Ang iyang inahan nga si Maria Magdalena, si Maria nga ama inahan ni Jesus, si Maria gikasabot ta kini gikasaan nga magminyo siya ngadto kang Jose. Nagsabot nga magminyo si Maria ug si Jose. Now, silang pagkaminyo makapaglaom, adunay mga challenges nga giatubang ni Jose. O muna makingon ko nga, kung kanipod ka nitabo sa tuwa, ambot ka kung ang Pasko, kalipay ba sa tuwa o panalangin ba? Ingon din apan sa wala pa sila nangaminyo, wala pa nagtagbo ang duha, si Maria ug si Jose, ingon din si Maria nagkabantay nga mabdo siya, pinagi sa balang espiritu. Now, kisabay moingon nga ang akong gisabak bunga ni sa espiritu. Nainood mo ko dito sa bukid ng tuona na magoy babae nga, of course na grupo magkapaglaom, I will not mention the name, unsa nga grupo, pero magkuyog-kuyog sila kanunay. Unya nay nag-angkon pod nga usa sa ilaha, pero babae god,
nag-angkon nga siya mo ang Diyos Amahan. O niya, nag-angkon po itong usa nga Diyos Anak, pulos babae, kung anong napulos babae man mo. Nga, ang giingon din Amahan man, may kag our mother was in heaven, our Father man. Pero nga naman nga babae kayo, nag-isip mo niya nga, God the Father. Isa sa kuan magul pastor, tanan niya gisulti pulos mo tinuod. Nagsubay gyud siya, sumala sa gisulti sa Biblia, ikaw niya kay babae man. Pero nituod gyud sila. Unya karon sa sige kuyog-kuyog nila, usa sa mga kauban nila nga babae nagmabdos. Pagkaburos na gyud, ikunusa naman ang kuyog-kuyog Ingon siya, pastor, kanang iyang giburos, gibabdos niya, bunga na sa espiritu. Naaman na sa Biblia. Ikaw pastilan yun, no? Sa kuyog-kuyog nila, ning mabdos ng usa ka babae, pero bunga sa espiritu. Adi, gidisiplina simbahan. Kaimutan kayo. Naghimo silang hulagway nga daw sama ni Maria. Apan si Maria lahi, mga kapaglaom. Tungkol kay kunin mong tanaw, sawa pa namin si Maria ug si Jose, nabalaan, nasabtan, gibati ni Maria, nga mabdos siya. Pero, mabdos sa balang espiritu. So, magunaw na siya nga, kisa may mutuon ako, umiyon ko ano nga, iya sa espiritu. Kisa may patuhon na to. Pero kapag laom, sa diha nga si Jose, nahibalo, nga iya diyang asawa, pangasauno namin, mabdos, muna magiging siya nga, uy, yagaan ko anong lakawan Although nga kinigasa unta kayo, of course, si Jose magkapaglaom, gisultian sa madulunda pod. At pag kung imong tanaw din ang versikulo 19, naging din sa may gibati ni Jose. Wala makingon ko nga ang kinaiya ni Jose, murag ihimplo alang sa mga lalaki, labing na panahon sa Pasko. Nga naman, tanaw na to, versikulo 19. Ingon niya, og si Jose, usa ka tawo nga kanunay, tanawa, kanunay siya, nagahimo kung unsay maayo. Sa ito pa si Jose maghimo sa mga butang kung unsay maayo. O niya, di niya gusto, ikon siya din he did not want to disgrace Mary publicly. Now, kung imong tanaw na kapaglaom, maulaman po si Maria anong ginakuminyuan, niya burus na ba? O niya, maingon ay mga tao, agoy ng pababdusa naman sa siyang pangasaunon. Wa paganit na minya kasal, nga naman nga nag-una-una man. So, gusto po ni Jose, nga iyang mapanalipdan, diyang mahawas sa kaulawan, si Maria. Nga yaga-yagano niya siya. So, ingon din so, aduna say plano, doon ay plano si Jose. Nga iya na lang ning tapuso ng ilang relasyon. Dili na lang sa mo dayon og minyo. Sa mulakaw ko. May na nga malayo ko kang Maria, una siya magpadayon sa iyang pagkamabdos, siya na po'y manubag sa iyahang kaulawon. Apan naman kapaglaon, sa diyang nagunahon na si Jose ani, kung imong tanawan, versikulo 20, ingon din og samtang siya nagunahon na unsa iyang buhaton. Ang manulunda sa Ginoo, klaro gisulti din nagapakita kaniya, og unya nakigsulti kaniya pinagi sa damgo. Samtang nagunahon na pa siya nga akong bulagan. Kay maulawan po ko, katawan ko sa mga amigo, naon sa magkabay, namingyo maka ng mabdos na daan. Kadagkag babae, Pero kani makapaglaom si Jose, ingon siya nga kung ako siyang biyaan, okay man. So nagplano na siya nga di niya dayon iyang kabinyuon. Pero batay niyo pagayo, nga ang gipanamkon, gisabak ni Maria, usa ka bunga sa balang espiritu. Moto ang pinakamahinungdanon nga gasa sa paglaom. So sa diyang natulog siya, giingnan sa manulunda, Jose, anak ni David, ayaw kaulaw. Nga naman, kay kanang gimabdos sa imong pangasaunon nga si Maria, bunga na sa espiritu. Ug unya siya nagsabak karon tungod na sa espiritu. Now, samtang naminaw, si Jose magapaglaom sa gisulti sa madulunda. Kung imong tanan bersikulo 20, mo na gisulti sa madulunda nga nagmabdos imong pangasaunon tungod na sa balang espiritu. So ayaw kaulaw. So sa dihang nadungog ni Jose sa dihang ning mata siya, kung imong tanan bersikulo 24, sa dihang nga si Jose ning mata. When Joseph woke up, he married Mary as the angel of the Lord had told him to. Wala na siya magkukun-ukon. Sa pagmatag niya, kay gisultian sa madulunda nga kanang gisabak ni Maria.
bunga na sa espiritu, ayaw pagkukunukon, ayaw ikaulaw. Pagmatag yun makapaglaom ni Jose, ang iyang una-una, ang iyang bulagan, si Maria, wala na. Nga naman, tungod kay kini si Jose, usa ka maing tao, ingon siya, ang iyang gihimo kanunay pulos maayo. Subisan kaulawon niya, apan tungod kay ang manulundan nag-ingon, nga ayaw gikaulaw. Kay kanang gisabak sa imong pangasaunon, bunga na sa espiritu. So, bisan pa magkapaglaom, kung imong tanaw na balang kasulatan, versikulo 25, wala gi nag-unaw na. Nga naman, si Jose dili siya taking advantage sa mga saubano nga kanabitang trial ni Herod, tisingan na to. Niya buros ka, magninyo, tapos dili ka ni, basi hindi ka mga anak, nawa ko'y anak. So, inanabitaw nga mga usay doon na yung mga plano nga mag-una-una ta. Pero so sila di siya gusto nga manamastama sa iyang pangasaunon. Gusto niya nga unya di sila magdulog, inig humagminyo, human sa kasal. So kung ibang tanong, versikulo 25, yun din wala gyud sila pakikilawas sa nitabo, silang relasyon. Wala gyud. Hangtod nga nataw kining gisabak ni Maria. Nga kang Jose makapaglaom, iyang gidawat ang tanang gisulti sa madalunda. Dunay lawak si Kristo, bisan dili ni anak, apan giablihan niya kasing-kasing, iyang gipasulod si Kristo. Diya sa kasing-kasing, nga iyang giminyuan si Maria, bisag mabdos na. Abi ninyo, kung imong tanawon, katawaan ka sa mga higala nimo, yaga-yagaan ka, Jose, naunsa naman ka? Apan wala na igsapayan ni Jose sa bahalag yaga-yagaan ko, bahalag katawaan ko, bahala o kanang insultuon ko sa mga kauban ako, basta kay gisulti sa Ginoo kanang anak, kung nasa sabakan nga bata, na kang Maria, anak sa balang espiritu. Makapaglaom to ko diana, giminyuan niya si Maria. Karon, mabdos sa si Maria, of course, atong iskutan, mabdos sa Pasilaminyo. Karon, panahon to makapaglaom nga, si Emperor Augusto Cesar, nagpasakas siyag balaod nga ang tanang mga tao magbuhis sa Judea. Tanan yun magbuhis. So, sa diya nga, ang mga tao nakadawat sa mensahe, sa notice sa Emperor, ang tanang mga tao nangadto sa Jerusalem. Okay? Nga naman, tugod na sa mga pagbuhis. Kung tanawin mo ang Lucas, Kapitulo 21, niya itong panahon na makapaglaom, order to ni Emperor Augustus Caesar. Nga ang tanan yun, muna ingon, isinsos po mo tanan, pag sinsos, pila kabuk mga tao sa nagpuyo, ingon nga gobernur siya sa Syria, nan tagaan na igbuhis. Karon ang tanan mga record, hatod nga to siya, sa kanita ng mga tawana, ipaanhin ni dinhi, kinahanglan magbuhis sila, kinahanglan kaning mga panahon na, morning panahon na ating buhis. Nahitabo makapaglaom, sa dihang nadungog ni Jose, iya pong gidala iyang pangasauno, iyang asawa nga na mabdos na. Gusto niya nga mariristo po dito kapil. Kaya dito ko sila nagpuyo. So, kini makapaglaom nga sinsos, ito anig sinsos of Quirinius. Mao ni ang sinsos sa Judea makapaglaom, nga gipanguluhan ni sa usa ka emperador. Ugon niya, kini nga pagparehistro, ang tanang mga tao nangadtupod kay kung di ka marehistro, di ka mariko dito, na dili ka lumulupyo sa mga dapit. Na ito mo ni makapaglaom sa dugay nga panahon yun nga natao si Kristo. Karon, ang mga tao makapaglaom na ngadto, si Jose o si Maria nga mabdos, gidala po niya. Muna ingot niya sa Lucas Kapitulo 2. Lucas Kapitulo 2, versikulo 4. Nindot ang isulti ni kay gidala po ni Jose si Maria. Okay? Ngadto sa Jerusalem, aron mapalista, aron pa magbuhis. Muna ingon din balang kasulatan. Luke 2 verse 4, ingon din og si Jose miadto sa Nazaret, siyudad sa Galilea, og dito sa Judea, sa siyudad nga gitawag og Bethlehem, ningadto sila aron magparehistro. Nan karon, niadtong panahon na tungod kay mao maputo ang dapit diin giilang nga si David usab kaliwat didto atong lugar. So gidala po niya ang iyang asawa kay siya po kaliwat ni David. Unya na sa mahitabo ang magkapaglaom, nga sa dito na sila sa Bethlehem, daghang mga tao, agoy kay wa may lawak ka ilang kasudlan. Nangita sila sa mata paingon ani, sirado naman tanang mga lawak, ang tanan kuno nga mga inn, hotel, sulod, sirado na tanan.
Dahil mga sulod tanay sa asa mata ng lakaw sila makapaglaom kaubay sa kasang mabdos, sa may ni mapahalunan ni Konsa kay mabdos raban Naon sa makita buha nga atong panahon na po, pag ato nila dito kay, mo po itong panahon nagbati na si Maria, kaanak ko na. So nangita sila kapasilungan. Muna, kung imong tanaw na kapaglawam ang Kapitulo 2:5, o gonya ning ato sila nagparisto kaban kang Maria. Nga diin iyahang gisaran nga minyuan, o kursi nga minyuan na, kay mabdos na, pag-abot ito makapaglawam na din o gonya, samtag ito sila sa Bethlehem, ning sulod sa dito, nangadto, wala na magikapahaloonaan nila. Ingo din And the time came for her to deliver, to have her baby. Musulod sila sa lawak, aron mga anak, ang problema kaya wala na. Nangadto sila sa daplin-daplin lang, dito na lang sa daplin-daplin. Ingon ko, wala na, sirado na tanan. Isawa na gidebesan, gamay na lang. Kaya kung asawa gud mabdos, kinahanglan mapaluna siya pag-ayo. Siya wala na gisuri kayo. So magkapaglawom sa kanapos sila, nangadto sila, nangita sila sa butanganan kung dapit, lawak, nga kapahulayan sa iyang asawa. Nadindi na sila kanto, apan ang tanan nga mga reklamo, ang tanan nga mga tubag silang hangyo, there's no room for you. Wa na yung lawak sa inyo ha. Nagunaw na bita ko makapaglawom, kung nahibalo pa unta ang mga tao dito, nga ang matao, ang gisabak ni Maria, hari sa mga hari, okay? Siya mo'y prinsipe sa tanang mga prinsipe, tigali na ay lawak para sa iyahan. Pero sinita po, ang tanan ng mga tao nga ilang atuan, nga musulod sila sa lawak, mupasilong sila ng gabi na, ang tubag, there is no room for you. Buti masabot, there is no room for Jesus. Kasi Jesus man to ang gimabdos. Makaingon ta, kinibiyang panahon na, makita na to ang reaction sa mga katawan, there is no room for Jesus. Bisan pa kung walay lawak si Jesus sa mga tao dito sa Bethlehem, sa Judea, sa Jerusalem, at panaalang kang Jose, there was a big room for Jesus in his heart. Yan nga kanang gisabak niya, anak na si Espiritu. Si Jose wala gin maglunwa, ginuusan ako pagkibalong anak na si Espiritu. He never questioned the angel who talked to him in a dream. Jose, ayaw kadlok, ayaw kaulaw. Kay kanang gimabdos sa imo pagkasaunon, anak sa Espiritu. And then Joseph opened his heart as big as he can. And he accommodated Jesus, the most important gift of hope. Muna makita na to, ang kinayab yan ni Jose, tanaw ni mo, ang kininusi, makiingunta, si Jose usa ka tawo nga diin, matinud-anon, masaligon, o masinugtanon ngadto sa Diyos. Wala sila kukunukon. Joseph obeyed God's word. Iyang gidawat makapaglaom ang babae nga iyang gisaaran nga iyang pakaslan bisan mabdos na. Nga naman, kaya ang manulunda mo nagsulti siya ha. Tingali ko ng silingan nila. Tingali ko ng iyang lulo nagsulti mo rin isang buto. But it's because God Himself, the angel of the Lord, took to him and said, Joseph, ka nagimabdos sa imong pakasaunon, iya sa Espiritu. He obeyed the voice of God. He obeyed the advice of an angel nga iyang pangasawon si Maria. Ugon niya, iyang gihimo kini sa walay pagkukunukon. Abi ninyo, kung imo tanaw ng balang kasulatan baya, daghan sa mga Bible characters sa Biblia, o Bible characters na ganan, nga diin na itong makita, nga di sa gisultian sa Ginoo, mura bitawg na ang pagdura ng kunukon paghihapon. Kisa man sa inyo nahunaunaan. Kung imong tanaw sa Exodus, makapaglaw na si Moses. Ginagin si Moses, Moses, adto ka dito sa Ipto, aron kuhaon nimo ako makatawhan, ug dadong na to sa saa, sa yutang gigisaad na ko kanila. Pero sa gingon ni Moses, dili ko Ginoo dili ko. Ipakigsultian si Moses ni adtong nagadilaab nga sampinit. Sa to milagro na kayo. Pero si Moses, nasa kasingka sa dili ligi kumadto. Nga naman, tanaw ko ng rason ni Moses, kung imong tanaw makapaglaom, diha sa Exodus 3, versikulo 11, makita di mo dila unsay katarungan ni Moses. No say kining katarungan na Ginoo nagsulti, pero magkukunukon gyapon ta. Unlike Joseph. Si Joseph makapaglaom, gisultian sa Ginoo, wa gyud magmaliban. Wa gyud pagduha-duha, wa gyud siya nagkukunukon. He right away when he woke up, he decided to marry
iyang minyuan si Maria. Pero tanawa si kining Moses. Gina sinulakaw ka. Pero sa gihimo niya, masawa ni mo ang 3:11 kung nabalang kasulatan. Apan si Moses, but Moses said to God, I am nobody. Dili man ko takusa na Ginoo. Dili man ko takusa. How can I go there and talk to the king? Bringing the Israelites out of Egypt, kinsa man ko. Pastilan, si Moses, grabe yun nga pamaliban, ingon na Ginoo nga, Moses, ubanan ta ka. Dili kay ka rin mag-inusara. Kuyugan ta ka nga to sa Ipto. Akong butang akong mga pulong sa imong baba. Kung sa imong luwatan nga pulong, ako na nagmando sa imong lakaw. Apa sa diha nga si Moses makapaglaom nakadungog, mura gyapon naagyapon siyang pagduduha. Ingon na Ginoo nga ingnan sila nga nagpadala kanimo ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Jacob. Mo nagsugo kanimo lakaw, pero naagyapon pagduduha. Versikulo 13. O sige ko dinhi 13. Na yun din makapaglaom, ano say kaning pag-ukon-ukon bitaw, nagyo ka bay way pagsalig. Ayun din But Moses replied, when I go to the Israelites and say to them, yun kanila, the God of your sisters will, send me here. Unya mangutana sila, usa may ngalan niya? Usa may sulti na ko nimo? Usa may sulti na ko nila, usa imong ngalan? O niya si Moses, magkapaglaom, actually, itong isulti, tungod kay nagyapoy kulang ang ihabitang pagsalig sa Ginoo. Pero kung imong tanawon, sa diha nga si Moses, gitubag sa Ginoo, gisaaran sa Ginoo, at panagyapon ang pagduduha ka Moses. Nagyapon makapaglaom, kung imong tanawon, ang Exodus chapter 4. Niyay kaning, wala bitaw hunong nga pagduduha, gisaaran na duduha gyapon. 4 verse 1, ingon din Then Moses answered, si Moses ni tubag, suppose the Israelites do not believe me, di sila mo ako, and will not listen to what I say, what shall I do? If they say that you did not appear to me, ingon sila, wapang kagipakitaan si Ginoo. Usawa mo na ko pagkumatuon. Tanan nagisulti si Ginoo, but Moses still adamant to go. He was hesitated because he lacked trust on what God had said. Unlike Joseph, si Joseph, damunggur gani. Pagingon ni minyuan mo na, minyuan largo. Why ukon-ukon, why pagduduha? Apa na magpaglaom, sa diha gyud nga, sa tanan nga mga alibay ni Moses, kanabitang iyang pagduduha, the hesitancy of Moses in going to Egypt to bring out God's people, grabe nang pasabot si Ginoo, kuyugan lagi ta ka. Tanawa usuna na si imong kamot, ilabay na imong bitin. Kuha pagbalik uniti ang ikog, nahimo na siyang sungkod. Isa mo na pagpaila nga ako makiguban kanimo. Pero sa gingon ni Moses makapaglaom, basahon nimo ang 4 versikulo 13. Baka subok kayo diyon. O sa gingon ni Moses, but Moses answered, ingon sa dinhi, no Lord, please send someone else. Magpadala laglahi, ayaw lang ko. Dili lang ko Ginoo. Nakita ninyo? Sa kadaghan kayo nga mga pagkamatuon nga si Kristo makiguban ko, na Diyos makiguban kaniya, but He insisted not to go. Nagyapoy dako nga porsyento sa pagduha-duha, pagkukun-ukon, pagkataslakan, hadlokanon. Abi ninyo, kanang sulti bitaw diha, ako na nagibalik-balik din sa ato ang programa, kanang Salmos 23:1, siyo ba ako magbalantay? Why problema? The Lord is my shepherd, no problem. Apan si Moses, ganyan kuyog ko nimo. Akong gihan ang imong baba, aron ang imong litukon ng mga pulong, gikan na sa kuha ikadlok. Apan wag gyapon, Lord, please send someone else. He was not like Joseph. Muna makaingo si Joseph, usa ka himplo nga tao, usa lang kasulti sa madulunda, wa na giyukon-ukon, wa na pagduduha, wa na reklamo, giminyuan niya dayon si Maria. Nakisa pa ilain sa Biblia makapaglaom, gadiin gi tagaan sa Ginoo og sugo, apan wala musugot. Si Jonah. Si Jonah pastilan yun. Hinoon si Jonah ning sugot at kaduha nga sulti sa Ginoo. Pero pagsulti sa Ginoo, Jonah ato ka sa Ninive, o niya sulti ang mga tao magkinulso sila, kaya kung dili ako silang laglagon tanan. Pastilan inay noon nga si Jonah matog Ninive ni ato og Tarsis. Tanawa ra gud hitabo ka Jonah. Now, inay ganing ato siya sa port of Joppa, sa Joppa.
Inay nga magpalit siyang ticket paingon ngadto sa Ninive, nagpalit og ticket paingon sa Tarses. Pertig yung kuha na ba? Ang gisulti sa Ginoo lahi no nang gihimo. Usabi ang makapaglaom, kining Pasko makapahinumdum kanato. Kung unsa man ang gisulti sa Ginoo, atong himuon nga naman, kay ang amahan, Diyos Amahan, nagpadala siyang anak kani kanato, aron ta iyang luwason, aron ta iyang tabangan, aron ta iyang giyahan, aron ta iyang pakamatyan, nga ang tunglo sa yuta, nga gihatag sa Ginoo sa pagkasala. Di ano di ba? Inayani kanato, gidawat ti Kristo. Siya nagpakamatay sa cross. Muna ang iyang pasalamatan nato. Muna kaning panahon sa Pasko, ingot pasilan, ugwa pag si Kristo ng pagkatao, amot asa kako. Kung wa pa si Kristo ni ganis kalibutan, amot usay paglaom nato, way paglaom. So, bisan sa ihimo, kung isulti si Ginoo pinagi siyang pulong, atong sundon nga naman, tungkol siyang gihimo ka nato, bugti na lang na para magbalos. Sa gihimo niya nga kanato, sa nakungguman niya kanato, nga diin, kitao niya, musunod po siya ang mga pulong. Kaniya, basahan na to, Jonah 1 verse 3. O sige ngon, apan si Hunas, ibig sa matong Ninive, matong pansinuha, Hunas, o sige mo ni Hunas makapaglawab nga din ning ato siya sa Tarses, palayo siya sa presensya sa Ginoo, o gonya ning naog siya nga to sa pantalan sa Jupa, o nakita niya sa kabarko nga paingon nga to sa Tarses, dili paingon sa Ninive. Nilukat siyang tiket, naglukat siyang tiket dito, plite, ning sakay siya, unya, ning ato siya sa kabarko, paingon sa Tarses. Palayo sa presensya sa Ginoo, palayo sa gisulti sa Ginoo. Tiyan mo na, gisultian ng agtong Ninive, matong Tarses. Tanaw ni mong kagahiang ulo magkapaglaom. Gikan pa kaniadto sa unang panahon, ang tawag yun masukihon. Ang tawag yun, makaingon tag, dili bitag yun, mutuo dayon sa sulti sa Dios. But Joseph, just in one instance, gisultian sa madalunda o sa kagabi niya na, wa na siya magduduha. Ako namin yun, bahalag, maulawan ko eh. Yan naman, because he was obedient to the words of God. Unlike Moses, unlike Jonah. Ang sinitabo, nilakaw si Jonah magkapaglawam, inay sa Ninive nga to sa Tarsis, ang Diyos di man gusto, you cannot run away from God. Gihimo sa Ginoo magkapaglawam, iyang gipa, dalan og unos, ala grabe gyud unos sa hangtod, ingon si Hunas, ang tinuod lang yun, ako may hinungdan ani ba? Ang tinuod lang yun, kundi patungod nako nganing kalagi gikan sa sugo sa Ginoo, dili maghinitabo to So ingon si Jonah karon kay mao man ni ang nahitabo nato, ako may hinungdan hala. Kunin mo tanawon ang Jonah 1 verse 12. Dayon siya makapaglaom, Jonah 12. Ingon siya dinhi. Yeah. And he said to them, inon niya ang mga marinero, take me up, kuha ko, gapusa ko, o niya ilabay ko ngadtos dagat, aron kining unos nga atong nasinati, mukalma ni, o niya mga luwas mos katalagman. Kaya ko gyud klaro hinungdan, tungod din ako, nga dako kayong unos ning abot, nining mao nga sakayan. So tungod nako ilabay ko. Ingon ang mga tao niya, magunsa man mi, mahimo man kriminal. Isa'y kabalaka. Tungod na ako ni, ako hinungdan, ilabay ko ninyo, aron mo mga luwas, agilabay sa mga tao, sawa na mi, ilabot mo ha. Pero ang Ginoo magkapaglaom, gusto giniya kung sa iyang isulti, bisan pa kung kita magdumili, matuman rin gihapon. Gilabay, paglabay magkapaglaom, gipadadag isda sa Ginoo, ang gilamoy rapon si Jonah, unya asa man siya giluwa. Paglamoy kaniya sa dako kayong balina, giluwa na po siya magkapaglaom dito po sa baybayon sa Ninive. You see, you cannot escape God. Dito, nagsulti na po na Ginoo sa second time. Ikaduhang kay gayon. Sa adto ka sa Ninive, pasidan-i sila, nga mag-usab sila, magbago, kaya kung dili, laglago na ko ang Ninive. Makakapaglaom, si Hunas, kung wa siya gilamoy sa isda, wala din ito mausap. Si Moses, nabag-o siya sa nasuko ang Ginoo, and God got anger with Moses. Pagkasuko na sa Ginoo, sige na lang Ginoo, suko naman na ka. Ayaw mabutang Ginoo masuko, usat na mutuman sa iyang gisulti. Magkapaglaom karon mo rin ang kasuko sa Ginoo, si dugay-dugayin pa. Usa ka tao, na mo siyang leader sa panday. Karon, mamanday siya, bisan kung adlaw ng papahulay. Hina ako, brother, hermoso,
Ayaw pa butang ang Ginoo mo badlong nimo. Paminaw sa badlong sa tambag nga akong gihatag nimo. Ayaw gyud pagtrabaho sa silang pastor kay mo lagi ko dahil katarungan. Nagsakit dito na iyang anak kakamanghuran. Pastilang yung ampo niya Ginoo pasaylo agyud ko. Nga kay moro laki niya. Parte niyang pagpasaylo iko pa sila ang Ginoo na gani ubadlo na to sakit kayo. Usahay di ta maminaw sa pinirong sulti kaduang sulti usay paabuton pa kita masuko ng Ginoo sa pata makalimang ba isayo pa dito. But never in the life of Joseph. Joseph wa na magpaabot siya ikaduha pa sultian sa Ginoo, ikatulo pa wala na. Dili sama ani ning Moses o ni Jonah. Na nangadto mi sa usa ka dapit sa Texas na ditoy lugar nga gituan na mo usa ka isla moagi ka sa pangpang ang iyang interest uning ba sa tao nya usulod ka sa mga mall nila ang ila pong mall ito ang pultahan mga kapaglaom ba po sa isda so iko kana giana na dito sa kan ko kudaki ko kay murag gipaak ko sa dako kay isda so dito na sa Texas pero kani makapaglaom si Jonah wala ni atong Texas apan makita nimo siya diha sa nakalimagbag sa diha sa tiyan sa dako nga isda. So sa nitabo, kung mo tanawa kapag laom, versikulo 10, o sa gingon. Then, the Lord spoke to the fish, and it speak Jonah out into the shore. Shore po sa Ninibe. So dito, wala kay kapainan Jonah. Nanakas Ninibe, lakato na lang ka. So si Jonah wala na himo, ning ato siya gituman niya, ang gisulti sa Ginoo, nga pahinumduman niya makatawan sa Ninibe, aron sila magbago, mag-usab sila. Magkapaglaom, leksyon na to ni, sa diya gani nga musulti ang Ginoo o nya magdumili ka pagtuman, magdumili ka pagsugot. Nan aduna niya mga katalagman. Masuko ang Ginoo o magpadala siya mga unos sa tong kinabuhi. Pero kung imong tanawon si Jose, wala gi unos, walay kasuko nga diin gibati ang Ginoo kaysa diyan gisultian ni Jose, si Jose makapaglaom, he obeyed God right away. So makaingon ta si Jose ang iyang kinaiya. He obeyed God's word in the midst of circumstances. Bisan pa doon ay circumstansya, si Jose mituman sa sulti sa Ginoo. Kumusta man ta? Makapaglaom ko mo tanawon sa atong kinabuhi, dili ta katuman tanan sa Ginoo tungod kay doon ako'y kikinhanglan. Doon ay mga kaulangan, doon ay mga circumstansya, unya tanan kumutuman ng isulti sa Ginoo kung mahuman ang akong gitinguha. Matapos na nga akong mga handom. Mabatla na ako akong mga pangandoy. Dili na mao. Sa niya maduog ni mo, ang Diyos sa kigsulti ka mo, pinagi sa pulong niya. Sa niya mabasa na ito ni mo niya nga ngayon buhaton sa katawan sa Diyos, atong sundon. Ngayon ba ng kasulatan, Unang Tesalonika, Kapitulo 5, 18, ringon din eh. Unang Tesalonika, Kapitulo 5, versikulo 18. Niya din makapaglaob, tanaw na to. Masag ingon. Ingon din eh ang versikulo 18, Unang Tesalonika, ihatag ang pagpasalamat. Give thanks in all circumstances. Sa tanang mga circumstances, pasalamatan ang Ginoo. For this is the will of God in Christ Jesus for you. Bisan pa kung dunay mga kalisod, mga circumstances sa kinabuhi, apan pasalamatin gyapon ng Ginoo. Ingon sila, kinsa may makapasalamat sa Ginoo kanang gi-COVID na ka. Kisa may pasalamat sa Ginoo nagsakit ka. Lisod kay biyan na. Sa diya karon iko igsoon magkapaglam ikaw gitrangkaso. O niya ikaw salamat Ginoo gitagago nimo trangkaso. No you cannot say that. Pero ninot kayo. Ginoo salamat kayo nga gitrangkaso ko. Kay kung wala po gitrangkaso to ako karon dito sa kuan niya nasunog ra ba di akong gitrabahoan nga kining building ay mayroon na ako gitrangkaso. Pastila no? Daghan sa iyo mga sirkumstansya nga gituyo sa Ginoo aron matagan kago sa lugwas kinabuhi kaniadto makapaglaom nagkanbas mi sa Katbalugan Samar. Karon hapon na mauli na mi ngadto sa Katbalugan. Unya nagpara mag jeep. Wa mo iparahi. Sige nagwarawara ko ban. Iko pagkon kay maghay kita di na mamadaghay kalayo ra ba kayo ang Katbalugan. So nagpara jeep pagpara karon wa mi parahi. Awa na, yaw-yaw na may pastidlan sao na yung sakay, manta na matay kwarta. Yaw-yaw na. Sunod, naano mo yung jeep nga ning sunod ng agi, kipara mo yung para na. Dahil karoon kipuno man, so nagkabit rami. Ang matanon mo man, so kabit. Basta kayo magkasakay lang, makauli pa yung sa Katbalugan.
No, sa mahitabo ang makapaglaom nga, pila ka kilometro gikan sa pagbiyahe na mo sa among giparahan, nakita man mo ang jeep nga among gipara gawa ning paran, ito nas basakan. Sa ato pa, nawala ka niya, nawala ba kang brake, nawa ang timon, ning adto sa basakan. Ikaw may radyong wata kasakay. Kaya kung nakasakay pa ta, tuwatang basakan po karon. Masala ko nauna ko iko nga pastila, no? Ang Ginoo magyud kayo. Pasalamatan ito Ginoo, may Ginoo, kaya wak minupasakya ito, kaya nakasakay pa may ato, may basakan. So na yung mga circumstansya ang Ginoo nga diin ihatag sa tuwa, apan pasalamatan ito ang Ginoo. We have to thank God in all the circumstances because this is the will of God. Gituyo to sa Ginoo, wapay kasakay, kay madiskrasya man itong jihipa di ay. Tingali ko, sukay dagan na pastila wak mining para. Iing ko, kasi ako kayo nga wak na may sulod tong jipa. Kusok yung padagan. Kaya amo nagisakyan doon, nagkabit na noon may, pero pagkapusunahan, katong jip gawa ni para, noon masakan. Maunang may tabusad sa atong kinabuhi na sirkumstansya, apan pasag na hilang, pasalamat kay Ginoo. Si Jose nagpasalamat sa Ginoo, Ginoo, salamat kayo, na anak ko'y pangasawa noon, na nadaan, sulod. So si Jose magkapaglaom, he obeyed God's word when he commanded him to bring the child to Egypt. Sa diyang nataw ng bata si Sos, ingon po ng madulong dadaa Jose ang anak kato sa Egypt kay sugo man to sa emperador, nga pat yung tanang mga bata, sige luwas. Magkapaglaom, gidala ang nataw nga bata, gikan sa Bethlehem, paingon ngadto sa Egypt. Tuyo sa Ginoo, nga maluwas ang bata nga si Sos. You see? So, o sa gimo ni Jose, di mo siya nga Ginoo, kalayo ato. O niya, Egypt good layo kayo. Magsakay lag asno. But never in the life of Joseph that he murmured and he complained. Tanaw na ito magkapaglawag, Lucas 2, versikulo 5. Balikan na ito si Lucas. O sige ko sa Lucas. Niya di magkapaglaom, makiingoy ko kani susi, medyo kayo nga sulundon ba? Bisan tuon siya, Juan, kanang ingon ta, Taura, bisan tuod siya ordinaryo lang, pero grabe, natao si Jesus, kidala niya nga to sa Bethlehem, pagkatao na karon, na nanganak dito magkapaglaom, ako na ibalik ang mga slides karon, o niya, natao siya magkapaglaom, pagkatao, gayon na pisa nga, adto dada ang imong anak nga si Jesus nga to sa Egypt. Mga kapaglaom, walay bagulbol. So kidala niya ang bagong nanganak nga Maria, kaubang sa gamay nga bata, gidala sa Egypt kay sulti mo po sa Ginoo. Karon makapaglaom na luwas ang bata sa order sa emperor ni Herod nga patyon ang mga bata gikan sa gamay hanto sa 2 ka tuig. Patay tanan. But Jesus was saved. Why? Because Joseph obeyed what God had said. Tiyan mo na bagong pang nanganak, gamay kay nga bata, unya mo travel kalayo kayo, pero wag niyo problema si Jose. Muna rin ko din kaduha nga character trait ni Joseph. Joseph obeyed God even in sinfulness. Bisa giyagaan. Now, karon makapaglaom, kung wala may lugar si Jesus dito sa Bethlehem, sa Judea, tungod kay daghan man mga tao nga nangadto dito. Apan diha kang Jose, dakog luna si Jesus sa kasing-kasing. Bisan pa dili niya anak. Apan si Jesus nga natao sa sabakan ni Maria, mao kini ang labing mahinungdanon nga gasa sa paglaom. Mao ni mahinungdanon nga gasa alang kang Jose. Bisag yagaan siya, bisag tamayon siya, bisan kon ang mga higala niya, para magbinuangan lang siya. Ano sa man ka, naminyo ka, o babdos na. Dili pa yun di kayo mahan. Magkapaglaom diyanto sa tanan ni Jose. Nga naman, kay si Jose, o sa katao nga maayo, o sa katao nga Diyos nun, o sa katao nga nagatuman sa pulong sa Diyos, bisan pa kung kaulawon ang iyaha makapaglaom nga nabatnan. Yes, si Maria unta, pwede man tumatuon, pwede man tuyagayagan, pwede ito makapaglaom tungluhon sa mga tao na unsa man ka. Di kasabot na kaminyuan ka ni Jose, karon nagmabdos na ka. To those who did not know that the baby nga sa iyang tiyan, mao di ang anak sa Espiritu, magkapaglaom wag sila lawak alang sa gimabdos ni Maria. Apalalag kang Jose, si Kristo, adunay dako nga luna siya kasing-kasing. Iyang giantos ang pagpakaulaw, iyang giantos ang pagyayaga siya mahigala, tungod kay si Kristo, mao ang labing dako nga gasa sa paglaom. Para kang Jose, para siya ha,
Wala laing gasa nga iyang madawat pa, kundili mao lamang si Kristo nga manunubos sa kalibutan. Mga kapaglaom, ako nag-ampo nga unta. Kitang tanan nining Pasko, wala lain nga dako nga gasa nga atong gipaabot, si Kristo ang manluluwas kalibutan. Si Kristo ang Ginoo sa kinabuhi. Siya mo'y pinakaminungdanon nga gasa sa paglaom nining tuig 2024, labi na nining Pasko. Karon, Disyembre 25, Pasko. Gituwan sa kalibutan, na tao si Kristo, mao kini ang gasa nga pinakaminungdanon nimo, pinakaminungdanon nako, pinakamahinungdanon natong tanan. Jesus, the best gift of hope. Pagkamputa, Diyos gamanan takna sa gabiyon. Si Jesus mao ang pinakadako nga gasa sa paglaom nga among nabatnan. Tabangi kami o Diyos, nga sa matag adlaw adunay luna, adunay lawak, palunaan si Kristo diha sa mong kasing-kasing, sama kang Jose, nga bisan pa man siya, pakaulawan siya mahigala, pakaulawan sa publiko, apan gidawat niya si Kristo ingon nagasa, gikan sa langit, mao kini manunubos kalibutan, ug manluluwas gikan sa makasalanan. Salamat o Diyos ikaw. Nagapadala sa mong anak si Kristo Jesus nga may muluwas ka na mo gikan sa kasalanan ni kalibutana ug nagasaad nga siya mo balik. Aron kaming tanan niya sa yuta nga nagpaabot kaniya nga nagasubay siyang kabalauran nagatuman siyang mga pulong. Kaming tanan unya makikuban kaniya diha sa langit uban sa kinabuhi nga wala nang katapusan. Salamat o Diyos ikaw. Mga panalangin sa tanang viewers tamo. Hinaakon ta nga sa tanan karon ni kagabion anaon tay lawak si Kristo diha sulod sa mong kasing-kasing aron mao kini among gabayan, mao kini Ginoo namo among sundon ug mao kini maghatag kanamo sa kalipay nga dayon. Salamat o Diyos ikaw. Naghatag sa mong anak nga mao si Kristo Jesus nga ni kanamo aron makapaton kami paglaom sa kinabuhi nga dayon among gitugyan ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen.